Suportado sa Kapitolyo ang plano sa Police Regional Office 7 kamo patuman og disaster response route sa panahon nga adunay mahitabo nga katalagman. Sama sa linog sa Northern Cebu, diin naghuot ang mga sakyanan padung sa apektadong lugar. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Buot masiguro sa mga ahensya sa gamhanan nga dili malangay ang dinalian nga paghatod sa ayuda ngadto sa mga biktima sa katalagman. Busa gisugyot ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang direktor sa PRO7, nga mopatuman og disaster response route. Kay nung duman nga adunay nahitabong deadlock sa mga sakyanan atol sa pag-igo sa 6.9 magnitude nga linog sa Northern Cebu, kay nagbaha ang mga sakyanan nga miadto didto ug apil sa natanggong ang mga sakyanan sa gamhanan nga nagkarga og ayuda alang sa mga nabiktima sa katalagman. Gikinahanglan Pinoon nga hanayon ang sistema ug adunay suporta gikan sa ubang mga ahensya, lakip na ang mga LGUs ug mismo gikan sa provincial government. Dinideliberate natin yon and we're studying it further and thoroughly so that once na-implement natin yon, talagang very effective siya and it will address the problem. Suportado sa gobernador ang lakang alang sa mas epektibong paghatod sa tabang sa mga nagkinahanglan. Matod sa gobernador nga tun-an ang posibilidad nga mapagawas og kamantuan mahitungod ini. Hinoon, mamahimong isumiter kini ngadto sa Combate Cebu Task Force. I support that no, kay naa sila disaster route na ang which means ang mga responders mo tumuagi and the other routes the public can take. So I think it's a brilliant idea. Sa pikas bahin giila sa PNP ang natampo sa ilahang mga counterparts sa pagpatuman sa kahapsay kalinaw sa Northern Cebu. Sama sa tulo ka Coast Guard ug usa ka BEP nga nakalas dito sa lungsod sa San Remigio, diin mamahimo matud pa silang maluwas ang kaugalingon apan giuna ang pagluwas sa mga tao sulod sa gym ug naabtan sila sa ilahang katapusan. Itong gabi una gadula ang Bureau of Fire ug ang Philippine Coast Guard sa tournament, then nahitabo tumam dito sa gymnasium sa San Remigio. Tulog nato ang Coast Guard personnel ug sa gani ka Bureau of Fire man siguro tong nagkabsan yung kinabuhi. Makakalabas na sana sila nung gym to save themselves, but instead of saving themselves, nag-assist sila sa pagpapalabas ng mga tao dun sa gym. So despite the fact na ganun ka-delikado, talagang ginawa pa rin nila yung kanilang tungkulin to save people. Gawa sa gobyerno, dako usab og natabang ang pribadong sektor sa pagresponde sa katalagman ug sa rehabilitation karon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.